So, good morning, ma'am. I'm Remark Jan Pilamila. So, doctrine of pro reo. Whenever a penal law is to be constrained or applied and the law admits of to interpretation. So, ang doctrine pro reo daw, ma'am, kay ang doctrine pro reo, for example, nag nag-drive nag-drive ko og nag-drive ko og motor sa dalan gabi. So naimbestigahan ko kay giingnan nga nibangga ko og tao, pero ang balaod sa pagdrive na ay duha ka interpretation. So una, kung makabangga ka bisag gamay lang, multa dayon og prisuhan. Ang ikaduha, kung dili klaro ang ebidensya o walay saktong saksi nga nagpamatuod nga gituyo ba o dako gyud iyang kasaypanan, so kinahanglan i-consider ang tanang nakita, basin naglibog lang ang nakakita o basin aksidente ra gyud nga dili niya kontrolado. So, constitutional presumption of innocence. Nullum crimen nulla pionas sine lege. So, walay krimen kung walay balaod nga. So, for example, usa ka adlaw nakakita si Bibilito og usa ka iring nga nagatubang sa iyang balay. So kini nga iring gibato niya. So karon sa Pilipinas nga usa ka civil law country, walay balaod nga nag-ingon nga krimen ang pagbato og iring. So bisan pa kung ang pagbato og iring dili maayo o dili moral, tungod kay walay particular nga balaod nga nagsilot sa pagbato og iring, sa wala pa nahitabo ang insidente. So katulo, actus non facit reum nisi minsit rea. So ang actus daw, ma'am, ang buhat dili mahimong krimen kung ang huna-una dili kriminal. So for example, naglakaw si Bibilito sa dalan, nakita niya ang usa ka bag nga nahulog gikan sa bulsa sa usa ka tawo nga naglakaw sa iyang atubangan. So dili maklaro ni Bibilito kung kinsa ang tag-iya sa bag. Gikuha niya kini og dali niyang gigukod ang tawo para iuli ang bag. Bisan tuod gikuha ni Bibilito ang bag, ang actus o ang buhat, ang iyang katuyuan, ang mens rea o ang huna-una, dili aron mangawat. Ang iyang huna-una kay aron ni uli busa, pero dili ini matawag nga krimen. Kaupat, actus me invento pactus non it means actus. So ang actus me invento pactus, ma'am, ang buhat nga nahimo para sa akong kabubuton, dili akong buhat. So example, naglakaw si Bibilito sa daplin sa kalsada, kalit lang gi daganan siya sa usa ka tawo nga nangawat og pitaka og gipugos ang kamot ni Bibilito aron kuhaon ang nahulog nga pitaka gikan sa yuta. Kuha ni Bibilito ang pitaka tungod sa pagpugos og gibato sa kawatan ang pitaka ngadto sa biktima. Bisan tuod ang kamot ni Bibilito ang mikuha sa pitaka, ang actus o ang buhat
dili kini means actus o iyang buhat. Gibuhat niya kini para sa iyang kabubuton tungod sa pagpugos, pero dili siya maingnan nga sa pag dili siya maingnan nga pagpangawat. Ang tinuod nga salaan mao ang kawatan nga na pugos kaniya. Kalima, the act done by me against my will is not my act. Ignoransya ligis nan exusat. Ignoransya juris nan exusat. So, ang pagka-ignorante sa balao dili magpawala sa sala. So, for example, si Bibilito bag-o lang mibalik gikan sa abroad og dugay na kaayong wala sa Pilipinas. So, nag-drive siya sa syudad og kalit siyang niagi sa usa ka one way nga dalan sa Pigas subdirection. Wala niya makita ang pagkuan sa one way ka nga dalan kay tungod sa ratol ug wala usab siya kabalo nga one way di ay ang maong dalan. So gidagop siya sa traffic enforcer. So si Bibilito giingnan ng enforcer nga wala gud siya kabalo nga one way di ay ang dalan og bag-o pa lang siya gikan sa abroad. Pero ang enforcer miingon nga pasensya sir, pero miingon ra ang enforcer na pasensya kay ignorance of the law excuses no one. Bisan pa sa iyang pagka-ignorante sa bag-ong traffic rule, kinahanglan gyapon siyang multahan tungod kay gilapas niya ang balaod, responsibilidad sa matag lungsuranon ang pagkahibalo o pagsunod sa mga balaod. So, ika-6, Duralix Sidlix. Ang balaod mahimong mapigutan pero kini ang balaod. So, gikinahanglan sa balaod nga ang tanang motorista magsulob og helmet samtang nagmaneho sa motorsiklo. So kinahanglan daw ma'am ang mga driver og motor kinahanglan daw magsuot og helmet. So for example, usa ka gabi si Bibilito nagdrive sa iyang motor pauli gikan sa trabaho. So wala siya nagsuot og helmet tungod kay nagdali siya sa pag-adto sa ospital kay nasakit iyang anak. Gipahunong siya sa pulis og giisyuhan siya og ticket. So bisag na hibalo ang pulis sa rason ni Bibilito ug nakasabot siya sa sitwasyon, dili niya pwede pabayaan si Bibilito ang balaod bahin sa helmet. Kinahanglan sundon mao kini ang Duralix Sidlix. Ang balaod mahimong lisod tan-awon sa pipila ka sitwasyon pero balaod gihapon kini og kinahanglan ipatuman. So, ika-7, common law crimes. Mga buhat nga gikonsider sa komunidad bisan walay klaro nga balaod. So sa usa ka
lugar bisan pa walay formal nga balaod nga nakasulat bahin niini giisip nga daotan kaayo og dili angayan nga buhaton ang pagpangawat sa mga gipang tanom nga utanon sa silingan. Kung adunay usa nga masakpan nga mangawat og kamatis gikan sa garden sa iyang silingan, bisan walay criminal code article nga nagsilot niini nga eksakto ang komunidad mismo ang mo kondena kaniya og mahimo siyang mahimulag o mawad-an sa respeto sa uban. So bisan walay direktang balaod sa Pilipinas nga gitawag og common law crimes, kay civil law country ta, ang konsepto na nagpakita nga ang usa ka buhat mahimong daotan sa mata sa katilingban bisan walay specific nga balaod nga nagsilot niini. Ang atong revised penal code ra ang makapahimo sa usa ka buhat nga krimen, apan ang konsepto sa common law crimes nagpakita sa mga buhat nga moralis sayop apan walay silot sa balaod. So pilo ni offense og misdemeanor yono nga hubad. Ang pilo ni kini ang tawag sa usa ka krimen ubos sa revised penal code or gitawag na RPC sa Pilipinas. Pananglitan ang pagpangawat or pagpatay o pagpanulis. So offense mao kini ang tawag sa usa ka krimen ubos sa special laws, mga balaod nga dili sakop sa RPC. Pananglitan ang paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Misdemeanor usa kini kagamay nga kalapasan sa balaod, kasagaran ubos sa mga ordinansa sa lokal nga gobyerno. Pananglitan ang paglabay og basura sa dili hustong lugar o pagpakalma sa kasaba human sa takdang oras. So general elements of felonies, kini ang mga butang nga kinahanglan mahitabo o ana aaron maisip ang usa ka buhat nga krimen ubos sa revised penal code. Una, bisan unang lihok sa lawas nga makahatag og epekto sa gawas nga kalibutan, apil dinhi ang pagpanag-iya. Example, gidunggab si Bibilito ni Italyo. Ang pagdunggab kay usa siya ka act omission kung napakyas ka sa pagbuhat sa usa ka butang nga kinahanglan nimong buhaton ubos sa balaod. Kinahanglan gyud adunay balaod nga nagmando kanimo nga buhaton kana. Kung walay ingon nga balaod, walay tulubagon.